Una sa tanan sir, salamat kay sir ug may buntag sa tanan labi na sa tibuok katawhan sa probinsya sa Bukidnon ug sa amo ang Chief of Police diri sa amo ang istasyon sa Valencia City Police Station mao si Police Lieutenant Colonel Brian Misa Panganiban ug sa tanan hanay sa kapulisan sa Valencia City Police Station may buntag sir ug sa tanan. Okay. Sir, nag-viral ni sa social media ning atong lalawigan sa Bukid ni katap ni social media sir ang imuhang gihimo nga nindot nga example sa kapulisan og sa kabagang kadaghanan sir ang imuhang gihimo nga pagkuha sa usa ka individual nga natagak dito sa ubos. Sir, tagai daw ko og tagai daw mi kining detalye ani sir ani nga panghitabo? Sir, una sa tanan sir, amo ginang palisiya sir ang pag uman gyud sir sa 5 minutes response kay mao ka na ang palisiya sa mo ang chief PNP sa Pilipinas sir sa PNP mao si Police General Nicolas Torre III pag-responde gid sir sa sulod lamang sa 5 ug sa dihang na itong mga panahon na sir naay usa ka concerned citizen nga niduol sa mo ang pads nga nangayog tabang kay lagi na ay usa ka tao nga nag-drive sa motor nga nahulog dito sa bakilid sir. O sa walay duwa sir amo ka nang giadtuan dito sir. Nakita na mo dito nga makaluluoy gayud ang kahimtang sa maong tigulang sir. O sa walay paglangan sir ako kana amo ka nang gitabangan. O naglikay kami sir kay ang tubig sir gaanam nagpataas. At tungod lagi kay ang ulan ko sir gaanam pagkusog. Okay. Sir, kini nga area din ni sir kung imong masuta nakita dito. Unsa ni sir? Danlog kini siya nga area diri sir? Danlog din na sir kay kamulong sugod ang ulan ana nga panahon na sir. So sa walay pagduha-duha gikan sa concerned citizen nga asa man ka ani nga panahon sir? Naa ba ka sa station ani or naka dito sa katong giadtuan og gahapon katong checkpoint ninyo dito sa may Ginuyuran Road? Dito kami sa kuan sir, dito kami sa may pads na mo sir, sa may Ginuyuran. Okay. Dito kami gahulat kung unsay mga problema sir nga mga emerhensya or mga tawag sir, automatic kami maka-responde dayon. Sir, kining imong gihimo usa kini ka saludo kay kun nimo sir. Palakpakan ginato na sir kay kini siya example ginis mga kapulisan sa bagang katawhan ning atong lalawigan sa Bukidnon sa imong gihimo sir nga walay pagduhado. Unsa bay kining unsa man sir kanang nasulod ba si imong nahuna nga pamasin grabihan na mo ning hinungdan nga way pagduha-duha nga niambak gikan perti maning lawma sir? Usa pod niya na sir ang pagkusog sa ulan sir ug pagtaas pod sa tubig sir mo atong ako ang gihuna-huna sir. Kasi gusto dili na to hilabtan ang maong tigulang yes. sir, kay lagi na injured na siya sir. So nagkita na ko sir nga ang tubig sir gaana og kataas ang ulan kusog pod sir. Mao to sir nga basig malumos ang maong tigulang sir. Mao to nga ako gising gidalikit diretso sir. Kini ba nga kini unsa man siya self accident lang ni niya? Sir? Dito na kumaan sir, ang tingog sir. Self-accident lang ni sa kining usa ka individual nga natagak dito sir, iya kaugalingon lang niya ni? Naman kay traffic investigator sir. Yes. Sa ako ang nakita sir, self-accident lang dito kini sir. So nakita na ko diri sir sa imong viral video nga nindot kayo imuhang pahiyom nga nakatabang ka sir atol sa imong pagtabang sir unsa may kanang nabati nimo sa imong kaugalingon lang sir unsay na feel nimo pagkahuman nga nakaluwas ka nakakuha ka sa usa ka individual nga natagak dito sa ubos nga bahin? Malipayan gid ako kaayo sir kay nakita gid nako sir nga ang maong tigulang sir si tatay nasakay na gid sa ambulansya. Kay lami kayo ang paminaw sir kung ikaw makatabang di ay sa imong isig katawo. So part po na sa amo ang pagpanerbisyo sir nga mutabang gid ni sa mga nanghinahanglan sir. Sir, sa imong nahisgutan kumusta man? Doon na ba kining mga nakuha nimo nga kining report karon nga doon na kay kining parangal nga madawat tungod sa imong gihimo karon gihimo sa milabay nga adlaw doon na ba ni sir?
Actually, kaninang buntag, sir, during sa amo ang flag raising ceremony dito sa Police Provincial Office sa Camp Ramon Unahon, natagaan din ako og recommendation, sir. Ako, akong gikalipay gayon. Wow! Congratulations, sir! Salamat, sir. Salamat, sir. Congrats sa imuha. Kini sir, usa na ni ka kining good example sa mga kapulisan nato dinhi sa atong nasod sa Pilipinas nga walay pagduha-duha sir nga mutabang bisag bahalag mga basa na diha ato ang mga magipangsuot diha ato sapatos kinakita nato usa ni ka sapa man dinhi. Murag ako ning gisubay kagahapon nga kung mukusog gid ang ulan sir, mudako gid ang bulog sa tubig dinhi. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, unsa may mapaambit nimo sa bagang katawhan dili lang sa kapulisan, kun dili sa bagang katawhan sir nga naminaw karon nga unta buhaton ang susama nga imong gihimo sir nga walay pagduwa-duwa sa pagtabang. Una sa tanan, sir, sa panahon na, sir, akong ipasalamatan gid gayon ang atong labaw nga makagagahom, no, kasi siya ginaghatag sa tuwa og kinabuhi, sir, og kusog. So ako lang ikatambag sa uban, una sa tanan din, sir, mag-amping kita sa ato ang pagbiyahe labi na karon nga mga panahon na, sir, nga madanlog ang dalan, maginahinay lang kita, tuman kita sa ato ang speed limit. O mag-ampo kita, sir. Tapos kung naman galing mga trahedya nga mahitabo, mga aksidente, dili kita magduduha o pagtabang, sir. Okay, sir. Thank you kayo, sir. And mabuhay ka, Police Corporal Jemlo R. Bungay. Salamat kayo, sir. Salamat kayo, sir, sa inyong pong address, sir. Pagtawag, sir. Okay. Thank you kayo, sir. And once again, mabuhay ka po.